subukan, masisira ang buhay. Hi guys, so mananatagbayad sa tong motor. Karon pa ulit na ta. Suko kay si MT guys, oh. Maupod niya ako ang main reason nga nang ganahan ko sa MT-03 kay sa iyang forma jud. Grabe ka traffic sa tibong ko. So di kita mahadlok sa basa na ay naka-raincoat na ta. Ang reason na guys no MT-03 ako ang gipili o dili R3. Actually sila yung duha akong gipilian o tarong kato nagplano ko na mag-upgrade ko ito higher CC from MT-15. Duha akong gipilian ang R3 o ang kaning MT-03 nato karon. So syempre MT-03 ato napili since gikan ta sa MT-15 nakita na ko na mas relax lang sa position ang MT-15. Gitestingan ako og sakay ang MT-03 o R3 kung unsay difference nila. So sa pagsakay nako sa MT-03 medyo chill lang siya na position since naked bike po siya. So pag naked bike pa-upright imong position dili siya dapa. Para sa kuha, ang problema sa R3 kay medyo higda na po kayo siya. In the long run, basig magsakit ato likod-ana o di po kayo ko into mga kuan dyan sports bike kay murag mas naganahan ko sa naked bike. Dati nakatesting ko sa CBR 150 katong 2012 na model. Pansin ako basa ka na sa mga sports bike ko na position. Paspas magsakit akong kamot dire banda. O ako ang likod. Samot na sa traffic medyo sakit yun siya. Huwag mong subukan, masisira ang buhay. Ang galing! Ang galing! So mga to, mong naka-decide ko na mas gwapo dyan yung mga naked bike ay dili lang siya mga formado. Nice po kayo mo sitting position. So katong time na nangita ako higher CC, ito na ko namili which is ang R3 o MT-03. Sa seat height sa MT-03 o sa R3 almost same na sila. Akong height ay guys kay 5'5", so medyo dili po kayo tataas. Tama lang po na makasakay taan ng MT-03 na po. So murag dito ra yung ulan sa tibong ko no. Kay pagkaabot na to dire murag nawala naman ang ulan. Balik ta sa itong topic guys, which is katong pagpili na ako sa MT-03 o R3. Para sa ko ang R3 dili kay ko ganahan sa iyang forma dyan. Karaan siya tanawon para sa ko ang iyang front compare nimo sa MT-03 layo jud pud ang MT-03 no. Ganahan ako sa MT-03 para siya robot. Kung compare nimo siya sa R3 na medyo basic lang kay ang mga design. Mao po tong isa ka reason ako na MT-03 akong gipili. Kay dili siya common na makita sa dalan. Save lang sila og makina sa R3. Mao to ang reason nga nung MT-03 akong gipili. Ang speed limit ay dire guys no kay 60 kph. So na-data karon sa diversion. Pauli na data karon guys no. Ang bilis.
Ganda na to ni sir, no? So, unto the na siguro to guys, no? And see you next vlog.